Hi guys, mayong udto day ako day si Roger Pancho. Nami karon sa Anchorage area sa Kiwalan. Kana perting inita kay diri nya ganiha pa ming buntag niabot kina initan. Udto pa gani. Mura na kuan. Mura na o alas 3 sa auto. Alas kuan pa, alas 12. Na. Murag masunog mo ang panit dito sa gawas. Dire kasi kuan magtambay, no? So, okay guys, perting inita. Guys, hanggang kurahe guys. Guys. Ay, ang kurahe guys na barko. Muna karon ng kuan. Republic Cement. Ngayon ko rin barko sa Fortune. Guys. Inita. Kaya magpruwa sa mga barko guys. Ano barko guys? Gamay rin taon po. Trailer naman. Tingin ito sa gawas guys. Hagard ko yung daguay kay pas kay sinit. Nakaroon sa bridge na mo. Salamat guys sa paglantaw. Paliho ko subscribe sa akong YouTube channel, Roger Pancho. Thank you. Bye-bye.